Siya. Di na siya manghilabot. Oh, one leg balance daw. Oh my God. Ano sa diri? Tanaw sa pud diri ah. Di nagkuan siya. Nangatod sa siya. Mhm. Tawag ka sa man. One leg ra ba iyang gigamit, no? Lagi. Grabe kay siya sa balance. Na nagkuan-kuan na siya dito sa luyo ay.